Guys, Ang kani goy. nangaligo mig dagat guys dito sa sandbar guys. Ligo ta dagat ay goy. Ito na guys. Guys, patabok na may isla guys. Back to island guys, napunta ni guys. Guys, naabot na guys. Woo! Guys, welcome to Sandbar guys. Say masulti ni Moria guys. Goy, kuan goy. Okay lang. Ni ani maglawas guys oy. Ay ba, sabsing ngayon lagi na. Isa magbali-baliw na, lawan yapon. Okay bay, ambak na bay. Mabaw raman ako. Di mo malingawan eh. Dami nga ni ka naman sa Package. Guys, pasyatas ako guys, be. Murkuhaw man oy. Guys, pasyatas ako kay gihaw ko. Denmark, di mong ganahan diri ah. Mark, Mark, wala lami ang kilo mo yun. Mark, di mong ganahan diri ah. Wala lami kinabuhi, Mark. Hoy. Guys, tanawa ko na guys oh. Awa, matarada diri guys. Goy. Guys, Wapo kayo na oh. nabot ko bagang gaway kwarta wa. Pero wako na kas mo. Awan kong bagangga, 200 lang baon. Awa guys. Awa ma. Madre ba, bagangga ba? Unsa day mo? Paring Norby. Ka-relax dere guys, oy. Shit, balik ko sa mong isla. It's good to be back, island. Kanay, sa mga itong. Guys, swaki guys. Ilang gago? Kagoy. Goy, kagoy. Guys. Pila naman nakabuk? Magi. Ilan mo gaboy? Guys. Saba. Pila? 2, 4, 6. Tama yun eh. Ikaw ang kapito. Lagi gamit suka ko. Ni palayo ko sigaro. Sana pangay ka? Wala ka kasabot sa lasa? Wala siya nakabuk sa lasa. Dili lang. Dili lang daw guys. Ayaw lang. Alam mo yan ha? Guys, swaki guys. Kabila na. Guys, swaki. Guys, wala bawo guys. May bawo guys. May bawo ni guys. Gob dito. May maingon mo guys, may lami ang kinabuhi. Oh, why? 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 Swaki. 75. Ilalom gid na no. Ito yung tawagan ni Col. Tambayang. Kung sa other term, Gwapo na sa English, scallops. Butangan na mo butter. Clamshells. Oh, clamshell. Ang scallops kay lahi magpormato. Adik na ba? Sita po yung duha, oy.
Ay. Mura mag-welding. Tuba abuse. Oh, ako na po Big, mo Big. Imong wit. Imong lips. Largo. Nga. Basta kay agi, kon imong giluwa, ikon sa kubak. Alangan. Yabs man mo. Ah, mura magwa lang iti. Basta kay gito sa. Gajo na loy. Sa Andre yay. Yan niya. Tara, Kim mo Kim. Pero makaon dapat ko lang. Isa lang. Isa lang yun. Oh. Sige na ba? Isa lang. Yan na og kapre ka Trisha god. Love kaon, love. Ano din love? Ay, B, kaon din. Ano ba? Saka, oy. B. Guys, chat guys. After eating swake. Chat na. Lami bay? Lami bay? The best, recommend. Kaya yung mga duwa, dapat ipang diktan eh. Pampakog na sila. Iso kay mga iluwa din. Sa food ka, anak ko. Kaya ako siya. Lasa nilihok, alam mo sa, alam nilihok. Murag bukaan mo. Ano ito mo dagan. Tapos na yung isa, yung dito. Ah, Muro hi dito ron. guys. Nawan yung real ri guys. Guys, record nyo mag-gimay. Suggest ako sa inyo mga. Ikaw, matuwan. Hi guys. Wala namin kasabot. Tama tanaw ba? Seryoso. Guys, usap niya akong kauban guys. Di naman ikalan maulig Davao guys. Gilam niya, alam ni diri. Mulay isda ba? Kasi may ko mo mulay, bakag Davao. Gago, namulan ako ba? Di naman ikalan maulig Davao guys. Gilam niya, alam ni. Tayo readers. Oo, ni isa ko. 200 lang ang baon. Abot ang bagangga. Di ba nung liver eh? Wala ba ito eh? Ngayon kayo? Lamang kini probinsya ba eh? Di na ni muli. Guys, lamig yung weather guys. Taligsik gamay ba? Ah, pawala sa kainit. Taligsik guys. Lamig kayo yung mga area di guys. Junal guys, oh. Pa. Exam. Bye guys. Next time yung journal guys. Junal ni. Naunsa na mo guys. Unsa guys. Bulan guys. Bulan ri guys. Woo! It's raining in the sandbar guys.
ta sa hunasan sa guys. Ako nagdagat rin ha guys. Papo kay dagat rin guys. Kargaw ba? Kargaw 5 pa. Oh? Grabe yun. Guys, kami og kamayng walo-walo guys. Guys, paakan. Makakita mo kay anak boys. Bagur mo ning anak burbay. Ayaw mo kuhan guys. Ayaw mo palayo dito guys. Ayaw mo sunod sa mga guys. Guys, Delikado rin yung kuhan guys. Ayaw na nailat ko guys. Kuhan mo na. Salamat eh. guys. Kamatay iyang kinabuhi. Siyempre, huwag mas kita na sila. Umakit na. Ayaw din yung mati. Binumos na siya guys. Ay ano man ni? Pili ni walo-walo eh. Paano ba kasi? Sige. Mamugurin ko siya na. Tara naman siya guys. Banti na mi. Dabay, dabay. Ay bay. Ay sabay kay nang nakitaan bay. Nang nakitaan bay. Awa guys. Uy. Tapos na gamay guys. Ito na kami sila. Ito na kami sila guys. Guys. Wala yawa. Chuya, kurma guys. Tanawa, murag clam guys. Nakakita mig Mr. Krabs guys. Ayan. Hi guys. Laom naman din ni dire. Chacha guys. Guys, may sirena guys. Kuha daw. Makaabot ka sa baba. Sa ilalog. Guys, na may mermaid guys. Napon mi syokoy. Sige, gago termin. Guys, sa masultin mo guys. Apte kayo. Game mo eh. Oy, pre, ikaw okay ba kaya? Guys, paki-zoom na lang ang corals guys. Nice tayo. Yan, natin kasabay foreigner dre. Na ni mermaid. Kinsa man ang mermaid pre? Shout out po ano yung kauban guys. Foreigner. Guys. Nay nangagi guys. Isa ba kayo? Sila guys, mga tourist na sila guys. Tourist. Say hi to them. Hey guys. Hey guys. Pag-hi na yun. Bye-bye. Bye guys. Bye-bye. Subscribe. Guys, na rimbo guys. Karong rimbo na bay. Oh. Rimbo. Dili. Ayo, maklaro siya. Karong rimbo. Zoom kamay, zoom. Zoom kamay. Bay. Nay, nerd ba? Good mo na kayo mong area ni nerd. Okay kayo no, dagag lato. Unsa pa? Dagag karne. Dagag karne. Lato ni amigo.
Shoutout kina motor. Kami na po yung nag-vlog tour. Gago. Ikaw rin wala mo vlog tour. Unsa naman tawa ka doon? Tom! Alam mo ang kinabuhay kong buhay karne. Nga. Mak. Goy. Okay ba na, goy? Di ba saka na? Guys. Shout out ko ka, Tor. Tor, way lami ang kinabuhi kong walay. Karne. Kana! Nga, Tor. Tor. Nga. Sa pagkaon ba? Sa pagkaon. Secrets, guys. Pagkaon ni guys. Nakisuka. The best. Kung wala ko suka, the best. Panchi na, guys. Panchi. Sige na, kuha mo na isa. Ulit mo. Donor. Wala ka. Gamit ang dila, bay. Kada bay. Ha? Saan pagkaon gab? Tutorial gab. Ay, napunita. Asa man? Yaguan ra ba na nimo dive? Guys, mahuli na kami, guys. Wala na, guys. Guys. Hapon na guys. Tapok ko ron. Guys, nakatabok na ta guys. Kaya itong isla rito guys. Asa na guys yung siya rin. Guys. Yeah guys, update lang tamo pag abot na ko dito. Guys, update lang ko guys, medyo murag na dark skin tagamay. Bay murag nakuan ta bay? Murag na itom ta ba? No? Si Kara ramay na pula-pula. Wag tambis. Dark guys. Murag tambis eh. Sila Jonal ug Magoys, pasi na sila. Back to Davao na sila ug Magoys. Dito? Asa mga pig? Tagbata. Asa ta mga pig mo? Ito ba? Ah, dito sa baybay. Dito ang mga yun. Dito gani. Sayo ta matabay. Sayo may mata guys kay dito may sa baybayon mga pi. Dito good. Ito nasa Naikubo. Dito sa Naikubo. Ito na yung picture. Ito. Dito ta. Guys, kugita day, mo na lang nabilin. From Sunbar, po Kinablangan. Shout out taga Isla. Bagangga. Guys, usay maingon nimo guys. Usay maingon nimo. Okay kay guys. Guys, na rin may dugi-dugi rin si Pananay Gab. Si Pananay. Chuki. Chuki, naman kay muta. Oh, hi to my vlog. Hi to my vlog. Smile. Sit. Sit. Lo. Ano kabutan sa ero eh? An maninigab. Nanta ko ero eh. Magkadugi unta ko po eh.
Lugutan. Pone, Ano ba, eh? gusto ko kuan American Bully. Agay ya. Bully ba, bully. Dito sa unahan, oh. Dito ka Kim. Chok. Behave. Nya guys, kay mag-shot pa man mi. Nya na pod. Cellphone. Guys, toothbrush. Guys, toothbrush guys bago matulog para healthy ating ngipin dyan. Ating mga kasama dito. Na, ang plano maglamaw. Malamaw na lang yun. Wag yun na yan. Action ko kakalba guys kay nag-stories lang mga mumu ganina. Nakahalaw sa mga mo. Malamaw. Itong brush na lang ako niya. Good luck sa pagpukaw na paupa. Good luck na rin sa magbukaw niya daw. Ano naman guys? Ikaw ba? Datugi lang, di man daw pukaw. Tapos namin nag-inom guys. So, sleeping time na. Awang kulbaan mo kung matulog dito sa gawas eh. Yan, kinubog, gago. Miss Clara dito, I'm scared. Di ba, scared? Kita nga si Clara. Ay, Si Clara, oy. Madugay ba? Princess na madugay. Clara kuan. Ha? Cara day. Bay na pa may habol ito bay? Mga bul eh. Maghabol ko? Tugnaw? Iluwis dito miskin saon. Ay, mga taghabol nila dari ay. Kumot. Ito may extra kumot. Ay, nag-ano mo ko? Oh, nadari oh. Jun, I'm scared. Sige na, good night na mo, sweet dreams. Saan mo na ba? Di mo sirado. Guys, matulog na ta guys. Guys, matulog na ta guys kay tulog na ta kay
Taganan tulog sa kwarto. Tugnaw sa gilang kwarto guys, naka aircon. Then taganan og aircon. Panhutan man ta. Dili lang ta sa tuwang hamok ato ang pinaka power na hamok. Power kay itong hamok guys. Tarungo sa ato kay murag mabaw ra man kayo. Nya guys kay kung man naman tag-inom guys, tulog na ta kay ugma sayo pa ta mata kay itong tropa mo pauli nagdabaw, biyahin na din. Before sila magbiyahe, magkape pa mi dito sa Baybayon para relax, para sa mental health check. Nya, tulog sa ta guys. Guys, namitas guys. Morning slice ng isda guys. Nya. Kayo. Dako manibuya guys. Big sound mag slice guys. Slice na mi guys. Sukod na ni makmak guys kung saon. Ana ra sa pagsukod guys. Ay naman ni bihod day boy. Guys, kaon guys. Bunal guys. Bunal guys. Uy, mugot man ni naong ni, unsa man ni? Oh. Giaway mo si Papa guys. Ya guys, kaon sa mi guys. Dito ang tamon niya. Guys, bye-bye guys. Bye guys. Yung mga kontra guys. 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 Unan kan mo malaong sang mga utaw guys. Guys, unan kan mo malaong sang mga utaw. Mayo man. Patubig lang mo yun. Guys, unan malaong mo sang bagangga guys. Good. Palag-palag ka na eh. Basta importante buhi makauli. Way lami ang kinabuhi kung way karne.